kalimutan. Ngunay sakit nga lisod tambalan. Lagi sa doktor gani sila daghan ang mga bukan. COVID-19 Likas Iloilo lapos at Dumaguete quarantine. Ewa pa tuo sa atong gobyerno sa social distancing. COVID-19 mga tao na trabaho nagipang stay home sila tanan sa atong gobyerno. Coronavirus sa kalimutan, unay sakit nga lisod tambalan. Kay bisag doktor nga sila daghan ng mga bukan. Sa Cebu nagkapositibo, sa City Horado na sa Ibato. Kinahanglan kinanilang ako at sa atong Ginoo. COVID-19 mga tao na trabaho tagaan lang tatlo kilo sa atong gobyerno. Kaya sa konsyal di pa mulitiko. Hoy, dili ka ng konsyal na mulitiko, ha? Sa Cebu kay tagsakasato sa Gomes pa ang Pangulo. Yung kaloy ang kay maayong tao sa atong Ginoo. Likas Iloilo lapos at Dumaguete quarantine. Ewa pa tuo sa atong gobyerno sa social distancing. Coronavirus sa kalimutan mo na sakit nga lisod tambalan. Pwede sa doktor na sila daghan ng mga bukan. COVID-19 mga tao na trabaho tagaan lang tatlo kilo sa atong gobyerno. Kaysa konsyal di pa mulitiko. O dito na konsyal na mulitiko, ha? Sa Cebu kay tagsakasato sa Gomes na ang Pangulo. Ikaloy ang kay maayong tao sa atong Ginoo. COVID-19 Likas Iloilo lapos at Dumaguete quarantine. Ewa pa tuo sa atong gobyerno sa social distancing. Thank you, sir. Likardos COVID ang ginawang balantay na itong kanunay. Allah. Salamat, salamat. Salamat, sir.